This Tuesday morning, dunga natong siren ang mga issues na ginaatubang sa mga mommies. Kauban ang usa ka mompreneur and advocate, Mommy Nadine Cassino. It's a great morning, Mommy Nadine. Welcome dito sa At Home at GMA Regional TV. How are you, Mommy? Good morning sa tanan. I'm doing so great and I hope you are having a great day too. Great to know, Mommy, no? But first of all, gusto namo mahibal-an kung paunsa ka nagsugod sa imuhang journey ug advocacy sa pagtabang sa mga mommies. So nagsugod ko sa akong advocacy at 22 years old pa ko sa 2012. Unya, nabatian yun na ko na dapat makabalugi ng mga mama bahin sa breastfeeding, plus diapering, and baby wearing. I am a registered nurse ug nag-master's ko in nursing. Pero mas nilalin pa yun ang ako ang kahibalo bahin sa breastfeeding tungod kay nagsigigil kong tuon about it online, apilong mga forums. So makaingon na yun ko nga, isa ko ka-skilled healthcare provider na gahatag og health sa mga mama to breastfeed. So ako nang i-share sa tulun ako ka-amiga, si Mike, si Mapulog ako, dahil gusto yun ko na more than us friends, dapat tanan mama nakabalo. So we have grown from 3 now 2000 sa ato ang modern nanay sa Mindanao na page. Nga karon nahigta na bless ta nga naa na sa tay social enterprise na gitawag nga Alima Mother Support Center nga makatabang na gyud tag hands-on sa mga mama nga dapangita og tabang bahin sa breastfeeding ug uban pa. I'm sure thankful sab ang mga mommies, mommy nads tungod kay adunay support group nga maghatag yod og kanang mga advices alang kanila. Tungod apart from the challenges sa pag-atiman og bata, aduna pud mga personal challenges nga ginaatubang ang mga mommies sama na lamang sa ginatawag natong postpartum depression. But for those po na dili pa familiar niini, unsa ba gyud ni mommy nads? So kaning postpartum depression, dili na to ni siya pwede ihatag na diagnosis on our own lang. Kaning depression, kailangan yun ni siya medical help. Pero dagan mang good tag tinuuhan about it. Pero tinuod yun na nga na adyo daghan gabation ang mga magikan, pagpanganak, kay kapuy, good ka ay sangatanan ang mahimong bagong inahan. So imagine ang imong hormones kay gabago. If ang mama dili suportahan, dili paminawon o dili alimahon, mupadayon gyud ni to depression and affect the well-being of the mother. So kung naanay ginasturya ang isa ka babayi nga inyon ani, ayun na ninyo iingon na stay positive, pray lang. Best thing to do of somebody who really loves that person is to help that person seek skilled support. Tabangan ninyo nga, mingkura na ito, nabihusayo na ito, nabihpaminawon ka ka, unsa man yun ay yung gabatiyon. Nga no gabatiyon man yun ni, unsa'y akong pwede buhaton para matabangan ka. So para sa mga inahan nga, naay yung anak nga gabatiyon, hindi kailangan na kamulang on your own, kailangan mangita yun mo, tao nga, tambag sa inyo, o mutabang yun sa inyo. I agree with you, Mommy. Maunang ang mga taog yud na nakapalibot sa ato, aware sa atong mga struggles as a mom. But kining mga challenges, part pud ni sa atong pagiging inahan. Maunang alang sa mga first-time moms, mommy nads, unsa ang mga angay nilang pangandaman. Para sa mga first-time moms, beyond sa bag, beyond sa hospital, beyond sa mga cute na mga OOTD sa mga bata, ang imong angay yun i-prepare pag mga anak ka is the right knowledge, the right support, and the right people around you. So, atong tinunduman ang upat ka age. Head, heart, hands, and health. So, ang head, kailangan ni mo sudan ni mo mind o knowledge, ang sakto nga pagkakibalo. Kaya para kabalo ka, unsa mo yung pinakamaayo sa akong anak. Ikaduha, heart or commitment ang pagkadasig nga dapat ihatag din ako kung sa pinakamaayos sa akong anak tungod kay they deserve only the best from me. Next is hands. Kailangan og hands or skill para at himanon ng atong anak unsaon pagsaktong plastar, unsay saktong pagpugos, unsay saktong pamaagi pagpahilom sa bata. So naay skill na siya para mabuhat na nimo sa imong anak. And lastly is the last H, which is health.
dili dapat ikaw ray nag-atiman sa imong anak, pero remember, it takes a village to raise a child, so you need everyone to help you. Well said, Jude, mommy. Pero usap po sa mga suliran sa atong mga mommies kay ang pagbalanse sa career and being a mom, right? Unsa po ang imong pwede nila ma-advise sa ilaha moms? Ang pagkainahan, dili siya contest. So, kung naamang gani ka sa lugar nga dili ka sigurado, pangita kung unsa ang importante sa imo. The opportunities will be there, lisod man pangitaon, pero pag muabot ang higayon sa saktong panahon, ihatag yun na sa inyong ha. Ayaw kaibog sa unsay success sa babae nga gabi ang iyahang career, because you will have your time. Magamit nimo imong talent, magamit nimo ang imuhang mga kapabilidad para sa kaayuhan sa katilingban or whatever dreams that you have. Sigurado ko nga dagang nakakaton dili lamang ang mga mommies kundi ang tibuok kabanay sa ato ang discussion this morning, Mommy Nads. Maunang daghan kaayong salamat, Mommy Nadine Casino, for sharing your information and advices, especially to our fellow moms. Thank you so much. Good morning. Kini ang At Home with GMA Regional TV.